Mga igsoon, mga anak sa Dios. Usa sa mga nakahatag og dako nga atensyon sa mga nagtuon sa kinabuhi ni San Pablo, mao nga iyang giingon nga thorn in the flesh. Nga makita diya sa 2 Corinthians 12:1-10. Diin misaysay si Pablo kabahin sa iyang kasinatian sa langit ug sa iyang thorn in the flesh. Kung binisayon nga hubad gayod, tunok sa unod. Nga ang pasabot usa ka sakit nga wala niya gihisgutan ang uban pang mga detalye, apan igo nga iyang gipadayag nga nagpaubos kaniya ug nagtuklod jud niya sa mas lawom nga pagsalig sa grasya sa Dios. Sigon pa ni Pablo, to keep me from becoming conceited because of this surpassingly great revelations, I was given a thorn in the flesh, a messenger of Satan to torment me. 2 Corinthians 12:7. Sa binisaya, aron dili ako magpasigarbo tungod sa mga talagsaong gipadayag kanako, yatagan ako og sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako. Wala pod gi-specify ni San Pablo kung unsa jud ning sakita ug ang simbahan wala usab naghatag og opisyal nga kahulugan. Apan daghang mga posibilidad nga gitan-aw sa mga biblical scholars ug mga santos. Posible nga si San Pablo adunay physical nga sakit nga grabe, ang uban ningon nga epilepsy, ang uban ningon migraine, ang uban ningon chronic eye problem o malarial fever. Nagduda sa ang uban nga si San Pablo na ay emotional o psychological distress, no? Ang uban ningon nga depression o trauma sa iyang kaagi isip persecutor sa mga Kristiyanos. Ang uban sad nagkanayon nga si Pablo nakasinati ni siya og grabe nga tentasyon ug ang iyang pakigbisog niini nahimong hinungdan nga siya magpabilin nga mapaubsanon og nagsalig sa grasya sa Dios. Nalakbitan ni nato si Pablo tungod kay siya mipadayon sa pag-alagad uban sa pagsalig nga ang Ginoo magapadayon sa pag-amuma bisan sa mga kasakit, kabalaka ug kakulang. Sa atong ebanghelyo karon, gidasig kita ni Jesus nga dili magsilbi sa duha ka agalon, sa Dios ug sa bahandi. Gisultihan ta nga dili kita angay mabalaka mahitungod sa pagkaon, mahitungod sa sinina o bisag sa kaugmaon. Kay ang Ginoo nga nag-atiman sa mga langgam ug mga tanom, mag-atiman usab kanato. Unsa may mga pahinumdom nato karong adlaw? Unang punto, ang Ginoo dili matupngan sa kamanggihatagon. The Lord is never outdone in generosity. Sa ebanghelyo gihimug-atan ni Jesus ang iyang pagtulunan sa pagsalig sa langitnong pagtagad sa Ginoo. Gisulti niya nga, look at the birds of the air. They did not plant or reap, but the Lord takes good care of them. Matthew 6:26. Tan-awa ang mga langgam sa kahanginan. Wala sila magtanom ni mag-ani apan gipakaon sila sa inyong langitnong amahan. Gipasabot niya nga ang Dios dili lamang mutagad sa espiritual nato nga panginahanglan kundi apil na sa atong adlaw-adlaw nga mga kabalaka, pagkaon, atong panginahanglan sa sanina, ug sa atong kinatibuk-ang pagpuyo. Nga, mao nga kung moalagad ay kita sa Ginoo, ug masaligon nga i-prioritize siya, ibabaw sa tanang butang, dili ta niya pasagdan. Sa tinuod lang iyang punon ang tanang kulang nato. Usahay pagani labaw pa sa atong gilauman. Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Apan pangitao una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang butang ikadugang kaninyo. Sa ato pa, kung ang Ginoo ang atong tutukan, siya muhatag og sobra pa sa igo. Muhatag siya og
Kinang giingon nato okay pa sa all right. Ang iyang kamanghatagon wala gyud sama. Ug bisan sa panahon nga murag walay klaro ang atong kahintang, ang Ginoo naglihok sa tago ug nag-andam sa panalangin nga mas labing maayo kaysa sa atong plano. Ang pagsalig sa Ginoo nga gamhanan ug manggihatagon ang sentro gayud sa ebanghelyo. Kung kita karon puno ta sa kabalaka, puno kay ta sa daghan kay mga paningkamot left and right o panagana, ang panawagan ni Jesus klaro, ayaw kabalaka. Ang inyong amahan nga anaa sa langit nasayod unsay inyong gikinahanglan. Ang Ginoo dili matupngan sa kamanggihatagon. The Lord is never outdone in generosity. Ikaduhang punto, ang kaluoy sa Ginoo padayon bisan pa lisod ang mga sitwasyon. Sa daghang higayon sa atong kinabuhi, mabot ang mga kahintang nga daw makapaluya nato. Apan sa tanang kalisdanan, usa ka dakong kamatuoran ang angay natong huptan. Ang kaluoy sa Ginoo dili maputol. Kini magpadayon. Psalm 136:1 nag-ingon, "Give thanks to the Lord for He is good. His mercy endures forever." Pagpasalamat kamo sa Ginoo kay siya maayo. Ang iyang kaluoy magpadayon hangtod sa kahangturan. Ang forever dili lang nagpasabot og panahon nga walay katapusan, kundi usa-usab kapasalig nga bisan unsa pang imong kahintang, ang Dios naa gihapon nagtan-aw og nagtabang. Dili siya mopahulay sa pag-atiman nato. Gahapon samtang nagpaabot ko sa ako ang misa, nakiistorya na ako nga batanon. Sa edad nga 18, namatay iyang papa. Human sa duha ka tuig, iyang duha ka igsoon nga lalaki namatay pod. Ug karon ang iyang inahan naasab sa ospital, stage 4 cancer. Ug anytime, ingon sa mga doctors, muhawa na aning kalibutana. Wala na siya trabaho, single siya, ug nag full-time siya pag-atiman sa iyang inahan. Ug sila, ang duha, nagsalig na lamang sa mga hinabang. Ningon siya sa kuha, "Father, ang akong gipangayo karon milagro gyud. Nga maayo akong inahan kay basin dili gyud nako makaya ang mag-inusara na lang sa kinabuhi. Apan kung magkinaunsa man, dili gyud ko motalikod sa Ginoo. Bisan palisod dawaton iyang pagbuot." Grabe no? Kung kita anaa sa kabalaka ug sa kabugat sa kinabuhi, problema sa pamilya, problema sa panalapi, problema sa balatian, problema sa kasakit sa kasing-kasing, broken-hearted, kana nga kabalaka usa ka pahinumdom nga nanginahanglan gyud ta sa Ginoo. Apan sa taliwala sa atong kahuyang, ang Ginoo moabot pinaagi sa iyang kaluoy. Dili siya mutan-aw kung kita batakos, kung dili mutan-aw siya nga kita iyang mga anak nga nanginahanglan. Ang kaluoy sa Ginoo padayon bisan pa lisod ang mga sitwasyon. Mga igsoon, mga anak sa Dios, si Pablo nagpadayon sa misyon bisan og aduna siya'y thorn in the flesh o sakit nga maoy nakapaaghat niyang musalig yun sa panabang sa Ginoo. Si Jesus nagsulti, ayaw kabalaka. Ang Ginoo nag-atiman nato. Kung ang atong kasing-kasing anaa sa Ginoo, walay kabalaka nga makadaog kanato. Kay ang grasya sa Ginoo paigo na. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.